Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Yani. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Beautiful Days. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Babag 2, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang gato matatampo nagdasingan niya, Yani. Recorded by X Thunder Gaming. Good morning, sir. Unsa order nato, sir? As usual, cookies and cream. Okay, sir. Maora? Oh, og ikaw sad. Ha? Pwede na ko makuha imong name og Facebook, miss? Ay, so imong gihata? Siyempre, uy. Crush ba na ko siya? Ay, mabuang yung kuday ay. Gwapo kay siya. Humot pagit kaayo. Oh, Kyle. Hoy, kalma diha, no? Kaya kanara ba mga gwapo, no? Mga chicks boy biya kayo na. Aw, ito na ko yung mauyab niya. Dili gid siya magbinuang na ko kay na. Dili gid siya magmahay ba? Bisag unsa pa siya kagwapo, dili ra ba sad gyud ko mugukod ilabi na sa mga cheater. Charot! So sa ato pa, kung mga yab siya nimo, sugto nimo? Kana kon manguyab. Sa tinod lang yan nakagusto kay ko nimo. Lahi kita sa mga babae nga ako nakaila. Strong kay ka, og independent pag kay ka. So, gusto ti kang may mong girlfriend. Pero, wa ko magali ha. Di ko gusto nga ma-pressure ka. O sige. Ako muna naon, Kyle. Ang na magmutando dayon ko. Pero sige lang. Sugto na maging ako siya ba? O kan na mahitabo inig weekend na. Kaya mag-inom sila siya mga barkada. Surpresaon ako siya og adto na ko siya sugton. Ay! Go, Day! Good luck! Diyan ako tungod sa ilang gate. Pero, wak pa siya makakita na ako. Ako may surprise niya, pero ako man din kulbaan. Wala di ko uyaw lagi. Lingaw-lingaw na ko nga ako abot. Iya. Kana day kuyog ni mo pero, ha? Kandingan lang yan. Mao man ay kanunay nilang isulti sa imong mga barkada nga kanang babayhan ang mao'y kuyog ni mo. Ay, kung yun nga nga, di na di mo uyab. Dili na ko uyab. Kung wala ko'y planong muyab niya ko Mao ba, Kyle? Mao ba? Wak kay plano manguyab. Oo niya, no. Hayop ka. Mao ba? Mao ni hitabo? Oo, day. Animal siya. Abi kay wak mo ko siyang atubangan. Makadasyag storya mo na kitsa giluod na ko. Unya ko na siya sa atubangan, sweet pa kay siya. O niya, unsa naman lay plano nimo? Dili na ko gusto makakita pa niya, day. Mangita kong trabaho sa Cebu City. Ug ato lang una ko payo dito. Bahala siya. Yani. Bahala niya. Nibaw na ko kung si baho ni mo. Ug di na ko gusto makakita pa ni mo. Mag-focus na lang ko sa akong trabaho din sa Cebu City. Dili na ba unta kaayo ka tantong layo diri sa ato? Uli sad pa nagsaoy. Gimingaw na paya minimo. Nabisi lang ko sa trabaho, ma. O nagnegosyo naman sa kukog gamay nga kapihan. Ay, maunay nga sa pag-reply na mo dugay kaayo. Nagpariha naman ang mus imong kuya. Tagsara kaayo mauli gikan sila ing nasod. Kung dili pagkaslunod, gyud mo pa uli. Sige lang, ma. Mo uli naman unya ko diha ini kasal ni kuya kay gusto sad nako nga usa sa i-serve sa mga bisita ang akong baligya nga kape. Uy, pauli diri sa dili pa ang kasal. Kay usa ka sa bridesmaid. Sukdan kas bound nga isulob nimo ikasal puhon. Sige ma. Pupauli ko.
Okay, kompleto na ang bridesmaid o groomsman. Ang best man, maunalay pa. Hi guys! Sorry na-late ko. Oh, Kyle? Recorded by X Thunder Gaming. Oo, unsa ni? Ayaw kong ina nga ikaw may best man sa kong kuya. Imong kuya si Julius? Ha, ay kabala ka. Dili ma-disappoint imong kuya nako. Nga ako'y gikuha niya nga best man niya. Kay di nako talikdan imong kuya oy. Di pareha sa uban diha nga talikdan lang kag kalit ba. Umurag buwa nga nawa de kalit. Syempre. Kisa may gustong magpabilin anang tao nga way planong manguyab nako. Nga lingaw-lingaw ra iya, di ba? 5 na magkatuig labay oy, pero wa magyapon ka mausap. Labaw na ka. Oh. Pasalamat ka nga pinangga na ko akong maguwang kay kung dili pa. Kung nahibaw pa lang yung kong naa ka mo, atras ko eh. Dili ko gusto makakita si mong dagway. Ay sus, babalaka man ka. Ayaw nagtagda. Si Joel mo entertain na ay. Ay ma. Wasag yung ko makasabot nga nung gihimo pag yun ang usas groomsman si Joel. Ug siya pa giparis na ako ni News Entourage pag yun. Kay kamo masan mo ay bagay kaayo nak. Kiligon kong nga magtanaw ninyong duha. Hey, labin ang nga nitong anas Joel nga nakagusto siya ni mo nak. Ay, mo nga ingnon tagyod kaya ni. Si Joel mao'y pilia. Di giti kaundangan kung dili na ni mo sugton si Joel. Kapoy biani uy. Makawas ka na. Si Joel, klaro kayo nga nangita nagpaagi nga masolo ko. Sige lang, pangagdag pa ni hapon naman may practice o para cotillion dance. Oh, naon sa manang dagway nimo? Ay, pagbuot. Ako na gani nagbinuutan nga muduol nimo. Ingnon pa ko nimo ana. Paghilom, be. Dili ka komportable sa Paris, no? Nanguyab na nimo? Waman. Pero nakagusto nimo. Lalaki ko, makaila ko eh. Paghilom na kay paduong na siya din eh. Bakit ni mo eh. Tawa ka diha. Yan. Magbalik og tubig. Basing ka na ka. Bay, taro nga diskarte oy. Kay sultihan talaga tinuod, no? Nanguyab sad ko niyan eh. So ikaw, maniw lagi mo. Pero way maglago tong ako'y sugto na. Oh, mau ba? Sige bay. May the best man win. Uy, Kyle. Nabuang na ka. Ano ko itong tingnan man mo si Ato? Para naa siya limitasyon sa iyang mga lihok. Gaya ka bala ka. Kung makita na ko nga maduol siya nimo, kuhaon tayo ka. O ikaw sad, pagpakaroon ingnon na lang sad ka nga nakagusto ka nuhay ka na ako. Para di sad kumauwawan ba? O para maundang na sana siya. Ha? Ano man? Game? Oh, game. Mao ba? Nagpa-as if ka nga nakagusto na sa kagsugod ni Kyle? O, day. O gabi ni mo, effective siya. Kaya medyo nidistansya na kitawon si Joel na ako. Hoy, basig asa na napadung ha? Basig makagusto ko tinuod niya. Day. Ugma na ang kasal ni Kuya. Naunsa man ko. Ganong mura man kong nagkuula. Oh. Si Kyle na sa nisod sa kong nauna. Dili pa ka tungod kay nahibaw ko nga human sa kasal. Nahibaw kong dili na ako makakita o dili na ako siya makaupan. Nayabag na po kaya ni. Naipagmatog ka. Ako na lang ni Imnan ugma sa resepsyon ng problema hawi. Congrats, Kuya! Hi, Ma! Uy, daog sa gutawd kaya ni. Uy, kasayo ba ni mong nahubog, day? Gusto lang ako mag-enjoy sa special nga adlaw sa akong maguwang ma. Diba? Ako na bahala ni Yani. Ako na ibahala ni Yani. Nakainom na sa ka, Kyle. Ha? Di maayo nga pareha mong nakainom. Ako makainom. Maong, ako mo imo. Way laing mo hatod sa akong uyab. Ako ra. Mau ba? Kamu na, day? Oh, kami na. Maong ayaw na pagsigig dulduol ni Yani. Sige. Congrats. Yawa ni mo, no? Maiyagigay ka na sa? Maiyagigay ka mo palaom na ko.
Nga na yun, anak, mga Kyle. Ganun mo raman ko di mo pala mong termi nga nakagusto ka na ko, pero ang tinuod, wa di ay. Yani, hubog ra ka. Huwag ikaw may hinungdan nga na hubog ko. Oh, Naglagot ko, Kyle. Naglagot ko, nga nagipasagda na akong kaugalingon nga ma-in love, ug balik ni mo. Nahibaw man unta akong masakitan ako. dili na tika pa sakitan. Kay love, man gid ka sukad pa sa sinugdanan hangtod karon. Nasakitan ko sa imong gibuhat. Oh, pero dili po ti pasabot nga nawa ang akong love nimo. Ugonta, musugot ka nga magbalik na ta, yani. Kaya di na ko gusto mawa ka pa pagbalik na. Ay, pagdagag storyaw eh. I love you to Kyle. I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of moving. Dili man maayo ang sinugdanan sa among love story ni Kyle, pero at least, nindot ang among ending. Love giday namo ang usag-usag sukad pa sa sinugdanan. Sayop lang nga ni palayo ko. O karon, bisag unsay programa namo, amo na dayon ng istoryahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Sa Lapalapa City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kita kayo. Awit nga nagkalahan. Beautiful days. Ang maong kaagi, gibahada na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Dalamanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.